ang gibaod ni Kristo kanato dinhi sa atong ebanghelyo nga ang moangkon dinhis kalibutan nga iya sa Dios, iya sang angkonon didto sa langit. Pero ang dili moangkon nga siya sakop sa Dios or sakop ni Kristo, di sa niya angkonon didto sa langit. Kamurong nanimba, moangkon mo nga si Kristo maoy tag-iya ninyo. Kinsay moangkon, tasang kamot. Anong nagpanagan namang uban? Automatic na mo ha, kamong wa mo pataas sa kamot, automatic na mo nga dili mo iya ni Kristo. Bahala mo diha. Klaro man, no? Ang moangkon atubangan sa mga tao nga siya akoa, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili moangkon nga siya akoa, dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Last chance para suwa pa mo isa. Kinsay moangkon nga siya iya ni Kristo. Taas ang kamot. Karong adlaw gisaulog sa nato optional memorial ang handumanan sa 120 ka mga martyrs sa China. Pinanguluhan sa ilang parish priest o sa kadayosisan priest nga gimartir. Ang paagis pagmartir, gianam-anam sila og putol ang ilang mga bahin sa lawas. Nang anam-anamon ba, gichap-chap sila. Nya kada putol sa kamot, pangutan-o na sagad, unsa man, mupadayon pa ka, kay amo na sa ning isunod ang pikas kamot. Nya human, hiwaon ang bahin sa ilang lawas, nya kung mo, supadayon ka po ka, hiwaon na sang pikas, hangtod yun na upos sila. Pero silang tanan, kasagaran, ang isulti ra gyud. Hinomdumi kini ninyo, matagbahin sa among unod, nagpadayag nga kami iya ni Kristo. Nindota, no? Ano ba? Haom kay sa atong banghilyo, kita usahay, sus, iya ni Kristo kung di asimbahan, nigabot ng atos gawas, iya na sa demonyo. Nga naman, tungod sa kahadlok, kana yung kahadlok. Ako bitas una, muingon magyud ko nga, kadtong atong gitawag-tawag og pandemic, na karon nahimo ng endemic, kaning COVID-19, galabi ang kahadlok kaysa tinuod. Muna karon sigihan pagitag hadlok. Hasta gud atong presidente gipositive na sad hadloko na sad taani, lockdown na sad kahadlok. Perti ginatong hadlok ka. Nya wa gani kaabot og 2% ang mortality adtong COVID. Wa kaabot og 2% ang mortality. Pero wa ta mahadlok sa diabetes nga ang mortality hapit mo 70%. Makasud gyud nimong diabetes, patyon ka na gyud ana. Sige lang yapuntang baligya aning soft drinks, tanan sugar, tanan. Wa gyud gibawal. Wa gyud na hadlok sa liver cirrhosis nga muburot ang atay tungod sa inom. Sige lang yapong baligya anang imnonon nga ang mortality anang masudlan ka anang liver cirrhosis murag 90% naman patyonon ka namang yun. Di ba? Tutok pa muna ko. Wa ginahadlok adang siging away, kanang away nga makakos man ani mog stress, nya kanang stress mopatay man gid nato. Di ba? Mao na ang kahadlok. Ang nakaapan kay hasta ang atong pagbuhat og maayo, mahadlok man ta. Sama anang pagpasulod sa inyong balay sa mga taong way balay. No, ningon mas Kristo,
Wala ko'y balay, inyo kong ipasulod sa inyong balay. Kamo, sugot mo na, dili. Hilom na. Hadlok. Amo na ingos Kristo. Nga inyo ganay kong dawaton din his kalibutan, dawaton sa tamo dito sa langit. Nya kinsa man si Kristo din his kalibutan, ingon siya, unsay inyong gibuhat sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nga rin ako. Wa ko'y balay, gigutom ko, sa panangusa, giuhaw ko, hubo ako, nagmasakiton ako, nabilanggo ako. Ano ba? Uban gani, hadlok mong gani nga, muputi ang buhok, magpatina man dayo. Kaya haron ingnong bata, istoryahe. Mga bakakon mo, mga bakakon. Hadlok mo tugan sa kamatuoran. Nga ang linaktan, tiguang. Ang naong, batanon. Ang abuangon. Mamakak yun ka, nga di man kakanaog na ng hagdanan, nga ditso-ditso, di naman ganay kakalayat. Kaya nga naman, tiguang na. Pabata-bata man ka na imong naong at tiwasuno naman yun ka. Di ba? Dito ito, mga lectors o cantors, kadaghanan, kuwang ron sila nag-outing, pilgrimage. Nalangay ko kay pa-blessing man ko dito ko, no? Blessing mi pader sa among biyahe na kung may tag mga bangga mong tanan. Simbakop, pader, simbakop. Naku, unsam din ang inyong outing di ay? Gadamog kahadlok o nagdamog gugma? Kaya ang taong nahigugma, di man mahadlok. Di ba? O sa atong pagbiyahe aning kalibutan na, ang dado na to, gugma. Kaya nahigugma ka, di ka mahadlok. O nahigugma ka sa taong way balay, imo nang dawaton. O nahigugma ka sa tao nga imong silingan, nga wanay hapit agianan, imo nang padakan ilang agianan, di ka mahadlok, nga mugasto para na. O nahigugma ka nga madayon gining Thanksgiving sa pagka-venerable ni Bishop Chupilo Kamomot, mopalit kag slat, di ka managana, di ka magsigig kwenta unsa nalay kanon sunod adlaw, unsa nalay kanon sunod adlaw. Mao na ang nahitabo sa atong ebanghelyo niingon si Kristo, ang mga langgam hasta gani ng inyong unsa na buhok sa inyong ako nang giihap, ayaw mo kahadlok, labaw pa kaimos mga langgam, di ba? Uy, hadlok kaayo mo palit og slat. So salamat sa namalit ha, nga wa mahadlok mo palit. Gahapon ang atong naihap niabot nag 834 atong slots. Pakpak. Mag-anam nagtubo. Agi mo palit. Mao ni sila ang niangkon nga ako iyakos Ginoo, pero kanang wa mo palit, nya na ikapalit. Wa na. Di na ang kunong Kristo dito, labi nagmamatay mo ugma, wa na gyud mo, di na gyud mo maangkon dito. Ang kawa man sad may padre, perti ba namong pobriha? Pagpakilimos ngadto sa silingan, labi na ng imong mga anak or mga igagaw, mga pag-ubangkon nga way simba-simba, nya na ay mga trabaho, ing na haron makabawi-bawi mo jutay, tagai ko ninyo para palit ngadtog slat. Makatigom kag mga 1,000, wa na, palit na ka. Nya din man to nimo gikuha, dilis imong bulsa gikan sa imong gugma. Nya imong gipaambit ngadto sa uban ug imo silang giimbitar nga mopalit. Mao mo gunay gibuhat nako karon ang mga madre ni ari nako ang atong DST, Daughters of Santa Teresa. Nangayo na kog tabang aron matuman kining maong Thanksgiving nga mo budget og mga 7 million. Asa man sad kog 7 million? Nga to ganing kolekta din kanang kolekta ba inyong ihogs kolekta ba? Di man gani kabawi usahay sa stipend. Asa man kog 7 million? Gigamit nako ang akong gugma. Mo nang nagsigi kog announce karon tungod sa gugma. Ala, pamalit mo. Nya kining tanan ninyong ihatag nako, ihatag ko nis mga madre. O, di ba? Moingon din sila, ala, Padersiano gyud nakatabang. Unsa gutoy ako, ang ako rang gitabang ang gugma. Inoon, mopalit man sad ko, pero
ang labing daghan akong mapalit kada semana napo ra ka slots kada semana kay naam sa koy laing giatiman. Kani akong dupa-dupa mo income baya sa ni niya kada man ni semana ang sweldo mura man kog kanang karpentero, kada man ni semana ang sweldo aning dupa-dupa nako kuhaan ko sa nagtag na po para na po ka slots kada semana. Kana ray akong personal na matabang sa mga madre, pero kining ni ang moabot na og 854 ni tabang na mo tungod kay mahigugma sad mo. Mausad na itong buhaton ngadtos uban, mausad na ang atong pagsangyaw aron ta malangit. Matud pa ni Kristo, malipay gitag maliwata sa atong magtutudlo. Kinsa man ang atong magtutudlo si Kristo, na si kwarta wa unsa man yang gibuhat, sige ra siyang higugma. Sige imbitar nga magbag-o ta. Magbag-o. Kanang gugmas kwarta maunay tuburan sa tanang sala. Diri sa atong unang pagbasa na guol kayo si propeta Isaías kay nakakita siya sa Ginoo. Pagkakita niya sa Ginoo, ang iya gidayong unang nakita ang iyang sala. Ginoo, dili ko takos nga mo atubang nimo kay hasta ang manggawas akong bakba sala. Para karon ba manimba ta kita ang tag Ginoo, di ba? Ang makaamgo ta sa atong sala. Nya gipahiran kuno sa Ginoo asa anghel diri og baga ang iyang bakba. Siya gipasaylo na ang imong sala. Pagpasaylo siyang sala, nakadungog dayon siya niingon dayon ang Ginoo, kinsa may akong ipadala? Kinsa may musugot sa akong sugo? Ingon dayon siya, ako Lord, ni ako. Sa akong bahin, ako sa nang nabati. Usa ko kadakong makasasala. Sinner. I'm a sinner. Parehara sa ninyo. Nga sa akong pagkapari, o kada nako misa, kakita ko Ginoo. Niingon dyan ko, di ko takos, Lord. Ang Ginoo ay kabalaka. Ako na nang gipasaylo imong sala. Kay miilam kasi imong sala. Pahiras Ginoo o kuan ang ato mga bakba. Mo nang maingon din ta, nagakumpisal ako sa Dios Amahan. Ginoo kaluhi kami. Na, gipahira na ta. Sakramentali. Inig humas misa, unsa maingon Ginoo, kinsa may akong ipadala para musangyaw sa maing balita? Ana de ko, niara ko Lord. Unsa may imong sugo, siya pamaligyag slat. Baligya de ko, sige. Mo may sugo. Nya para din na nako. Para dito. Katong ato mga lectors, mga tutos kapilinya, mo tan-aw to dito. Ikaw ra kong gisugo sa Ginoo, sige, isangyaw para matukod ng kapilinya di Fatima. Tukod na. Sige, isangyaw aron madayon sa ning Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamomot kay modelo ra baginis kabuutan o pagkamanggihatagon. Mao sana ako sa ning baligya ninyo. Unyag mo sunod mo ani. Congratulations. Tuwa mo dito sa langit. Di mo musunod, sige lang yapon mong pangayo. Baawamot lang ka kung sa gustos Ginoo ninyo kay ingon ra bang Ginoo nga di gani mo musunod nako, di sa tamo dawaton dito. Mo na sa atong tubag sa Salmo, nindot kaayo ang atong tubag. Gipahinomduman kita ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang ato ra gyung sundon mga igsoon, mao ang atong hari. Kay dili basta-basta kining maong hari. Maura ni hari nga nagpaubos og giluwas ta. Si Bishop Chupilo Kamomot na karon Venerable Chupilo Kamomot nagpaubos bisag obispo siya, mura siyag sulugoon sa katawhan. O gitagaan pod siya og normal nga kamatayon. Unsa may normal nga kamatayon? Kana bang mabangga ka nya, malagpot ka sa imong sakyanan, patay dayon. Mo na iyang namatyan. Ano bang dili gyud espesyal kayo. Igo ra nabangga. Nya kamo, sugot mo nga may nana mo. Uy, tubag. Sugot dili. Mayo.
O gari mo sa special, kanang special nga kamatayon, kaning kang Kristo. Kana bang panitan ka inyong lawas ba? Nya ilansang mo sa cross, anas daplisdan, hubuan mo tanan, ana. Okay ra na ninyo? Ay lang pa dire. Asa man day mo ani, dili mo atong mabangga, di san mo aning bitayon, kana lang peaceful death, kana lang happy death. Na hilas ba yan ninyo? Ayaw. Pilian kayo ba? Happy death, peaceful death. Kristo gani nga, di man na tormented death man na iya. Itong ambisyon nun, ang highest yun nga level of bonding with our master. Kana bang grabe yung bonding ba? O unsa man, kanang mag-antos og mamatay takuyog niya. Matod pa niya dire, kung ginganlan kog Beelzebul nga inyong master, kamusad paglipay sad mong nganlan sad mo giyawa. Mo na inigingon sa imong bana nimo, biyawa kang animala ka, ingon ka, salamat. Niya ka na sa imong bana nganlan, ikaw bana ka, balikason ka sa imong asawa, ikaw liwat na jud ko sa Ginoo ani. Di ba? Yang imong asawa mo liwat sa demonyo. Ay na lang sa apil anak niya. Wala man na, liwat mo na sa demonyo. Kamong mga anak, balikason mo sa inyong ginikanan. Paglipay, liwat mo sa Ginoo, gibalikas. Nya kamong namalikas, congratulations, padong na mo sa impyerno. Di ba? Ayaw, sa paduli, simbako sa doy. Ayaw pamalikas, ayaw kasuko. Sunda ang Ginoo. Nga bisag sakit na, sige lang yapog higugma. Tanawa, di ba ka ng inyong anak, maanam yung nagkalipay. Di naman mo mga suko. Hangtod sa ng inyong anak, matakdan sa na, di na sa na magbinuang. Kaya nga naman, maingon sa nila, maliwat sa kus demonyo. Mama gani o papa, naliwat na maganing Kristo. Ako na no'y maliwat sa demonyo. Paningkamot sa na sila. Paningkamot mo sunod sa Ginoo. Ana na, kita ng tanan mo sunod at sa Ginoo. Wa na yaw-yaway. Wa na hadlukay. Wa na nang bantayan. Ayaw na. Manunod tas Ginoo. Isignal tag sunod sa Ginoo. Og mauna ni ang gitawag og saman conversion, purification. Kana bang wa natay kahadlok sa pagsunod sa Ginoo, pulos na lang gugma ug andam sa pag-antos ug pagpakamatay para niining maong baruganan, maong pagtuo. Nindog ta.